Mga kabrigada, niata diri karon sa Crisis Intervention Center Balay Dangupan dinhi sa Buhangin, Davao City. Kundiin atong gipahigayon ang usa ka feeding o gift giving program alang ngadto sa mga kabataan ug sa mga kababainhan. Malampuson nga napahigayon kagahapon ang usa ka feeding o gift giving program alang sa mga kabataang babayi nga kasamtangan nagpabilin sa Crisis Intervention Center sa Balay Dangupan. Gikalipay sa 53 ka mga batang babayi nga anaa sa pangidaron nga 4 hangtod 24 anyos, diin ang maong kalihukan naguna sa paghatag og libreng snacks nga gripi para gikan sa bypass higop maa, ingon man nga nakadawat usab sila og mga loot bags, lakip na ang hygiene kits nga dunay undergarments, napkins, shampoo, sabong pangkaligo, toothpaste o toothbrush nga gipaabot gikan sa Tres Letras Corporation. Dugang pa nga nakadawat usab sila og duwaan, libro ug used clothings nga gikan ni Dr. Charina Zamora, ang forensic officer sa National Bureau of Investigation nga usa sa mga partners sa Brigada Davao. So, dako gyud among pagpasalamat ma'am nga nahatagan ang mga bata og kuan. Kalipay kay na sila nga nay maghatag diri og mga pag-snack sa ilaha, mga regalo para sa ilaha. So, dako kayo mong pagpasalamat ana ma'am sa gihatag ninyo karon nga feeding o gift giving sa mga kabataan. Ang pagpasalamat ni Geraldine Candare, ang supervising house parent sa maong pasilidad. Nasairan nga ang mga kabataan sa CIC Balay Dangupan nakasinati sa mga domestic, physical ug sexual ug emosyonal nga pag-abuso. Diin ang Balay Dangupan usa sa mga institusyon nga nagagiya kanila ug naghatag og saktong pag-atiman, paglaom ug oportunidad aron makabot nila ang mas maayong kaugmaon. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.